Okay, so saan lang siya kapag Dasig? Alang sa atong tanan o most especially sa atong birthday celebrator, no? Si Pastor Jade. Hallelujah. Sige, so ang pulong sa Ginoo atong makita diha sa Jeremiah chapter 1 verse 5. No, ingon niya ang pulong sa Ginoo din sa verse 4 to verse 5. Then the word of the Lord came to me, saying, before I formed you in the womb, I knew you, and before you were born, I sanctified you, and I ordained you a prophet to the nations. Hallelujah. So before tamo, padayon magamputa, balaan og may gumaon nga Dios, liha kanimo, nagapasalamat kami ning matahong adlaw nga magihatag kanamo og sa among igsuon nga si Pastor Ajit nga imong Ginoo gilugwayan ang iyang kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamatinud-anon og pagkamaluluyon Ginoo. Nga wala nimo sila pasagli o Dios bisa pa man kanamo nga niya karon nga kaabot kami karon dinhi Ginoo nga safe and sound o God. Salamat sa proteksyon Ginoo og sa imong padayon o Dios nga pagtuon sa imong mga pulong. Gamita ang akong ba-ba sa pagsulti sa kamatuuran sa mga pulong. Aron ang mga pamati, karon Ginoo, mahimong madasigon diha sa ipag-alagad kanimo Ginoo. Busa kining tanan, among ipangayo, ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Isos sa magilong maluluwas. Amen. Ang pulong sa Ginoo nagasulti, before I formed you in the womb, I knew you. No? Adunay tulo ka butang nagisgutan din hi mga igsuon. Lini sa Jeremiah chapter 1 verse 5. Kanindot ni nga pulong sa Ginoo nga kung atong sabton yun, no, nga ang pagkatao, no, mahimaw na to ni nga ang atong pagkatao din sa kalibutan dili aksidente or dili kanagalimuingon nga si mama magod na si papa manong natao ako diri. No, diri mo gud ako natawo sa pobre na ginikanan, diri ako natawo sa dato na ginikanan. Sahay kung mabut gani mga panahon sa kinabuhi nga murag naglisod or kanakakulangon, no, sa atong panginabuhi, bag naay mga pagbasol usahay na mauna-una nato. Umuingon kita nganong diri pa mga jud ako natawo, uman ini pa man ginikanan gitud na ako tagkabilungan. Hindi man ako natawo sa akong ginikanan na ubri or sa bakaha. Mga iksoon, ang pulong sa Ginoo nagasulti, ngayon siya nini, before I formed you in the womb, I knew you. Amen. Hallelujah. Okay? Hello, napama mo? Napama. Ayun mo tanaw dito. Kayo sahay ni Yawa, magamit po ng mga hangin para ma-distract mo. Paminaw mo din sa pulong sa Ginoo. Kaisong nun. Hallelujah. Sa iyo na pulong sa Ginoo mga Iksoon, before I formed you in the womb, I knew you. So kung nato makita na ito masabtan, ang Diyos maoy nag buhat ka nato. Hello. Dili si mama, dili si papa ang tinugdan sa itong kinabuhi. Maybe sila ang gigamit sa Ginoo, but ang Diyos maoy nagplastar ka natong tanan. Amen. Ang Diyos may tagikanan natong tanan. Klaro po lang sa Ginoo, before I formed you, giklaim sa Ginoo nga siya maoy nagmugna. Amen. Sa tao. Hello? Amen. Ikaw, ako, Kapastor Ajit, no? Amen. Natao kita din sa kalibutan, dili tungod kay gusto sa atong mga ginikanan, no? Kundi sila nahimo silang vessel, no? Nahimo silang tools aron nga mamugna ta kay kita daan ang gipili sa Ginoo. Iyon siya Ginoo, before I formed you in the womb, I knew you. Di na nato makita ang pagkagamhanan sa atong Diyos. Di pa luapan na ni Apostol Paul, di pa matundan sa New Testament in Ephesians chapter 1 verse 4, nga sa wala pa mabuhat ang kalibutan, gipili na kitang daan. Hello! Amen. So, ang atong pagkatao ni
atin ang kalibutan na ginbut-an sa Dios. Kung nataw man ka maniha sa kapobrihon, nataw man ka sa kapagkakwartahan, nataw man ka ng ambungan, o nataw man ka ng dili kayo ambungan, pitsinuhon, pasalamat ang Dios. Hallelujah. Kayo na pulong sa Ginoo, siya, iyan ang kahimuot na himuon kaniya according to His image and likeness. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya kung sa iyo, limoy mo na akong laong ka, grabe masabi na akong kapitsido ba? Sama na imo gisaway ang Diyos na naghimo kanimo sa piyansa imong gilikanan. Hello. Ang akong punto nga igsuon, nga bisag unsay atong itsura, unsay atong status sa kinabuhi, pasalamati ang Diyos kay kana maoy kabubuton sa Diyos. Amen. Pobre man ka igsuon, gusto sa Ginoo nga mas natin kagkapobrihon. Kaya nga naman, dili aron malayo ka sa Ginoo. Kaya hamok mga pobre ko man, magbason. Ay Lord, kung natawa pa ako nakwartahan, di matana ako kuman, masingod ang ini. Ya sila kasabot na mauna ang kahimuot sa Ginoo na ikaw mo sinati ni anak. Kaya nga naman, kaya kung kita pobre soon, mas duol kita sa Diyos. Amen. Hallelujah. Kaya kisa may dinidabi problema nga nalajo Ginoo sa Ginoo. Huwag mo kwarta sa may masapiton. Di ba wala ka na yung Ginoo, huwag bugas. Ginoo, huwag kwarta. Ginoo, nasakit anak ko anak. Sino may presente, pagdaon kita sa masakit anak ko mga anak. Ang Diyos, panitikit. Ilabi na kung maglinog. Pag maglinog, magbagdyo na gani. Pastilan ang baba, magbuya-buya ng Ginoo. Diyos ko, Diyos ko. Ang Ginoong buk, ang Ginoong Isus mo niyang pulong. Diyos ko, nga nung gibiyaan mo ako. Pero sa hayimali gamito, no? Sa mga tao, paging ana ang sitwasyon sa kinabuhi, kaabdik mo mga dunan, pasalama o mga dunan tabang sa Ginoo. Isoon, dili na siniting anong napubre ka, katuyuan na sa Ginoo, kay gusto sa Ginoo, nga musangpit ka o pirmi sa ija. Kaya sa ining pagkakwartahan, ining kwarta, makapahiladyo sa ato sa Diyos, di no, dili. Iyo namin, no? Yes, tinood na. Ang kwarta gadood. May gadood na ikaw na pulong sa Ginoo sa hinungdan nga nilayo kita sa Diyos. Ganyan, jay gani sa kasalmista nga nag-pray, nung siya, ayaw ko ba natua kay basin mahilayo ako kanimo. Ayaw sa bago pagpapubriha, kay basin makapangawat ako. So may punto. Ang punto niya, John makakaon ba siya sa matag-adlaw? Makasukbot ng baro sa matagadlaw, enough na na sa iya. Basta kanahin Diyos siyang kinabuhi, enough na na siya. Hallelujah. So yung alam mga iksoon, no, atong pasalamatan ng Ginoo, whatever, kung usay status ni mo man sa kinabuhi, pasidunggi ang Diyos. Kaya mo may kabuton sa Ginoo. Kaya kung gusto mong pagpaparatoon sa Ginoo, malato ang magandang kita. Ako rin sa Samuel, siya ang nagpadato, siya ang nagpapubri. Nanumay mo, azuon pa, kung gusto sa Ginoo pa natuho ka, wala ito magkagalad. Na hindi gusto mo sa Ginoo mapubri kita, pasalamatan na ito ang Diyos. Amen. Ano siya diklamo? Kay mo na ikabuton sa Ginoo. Kay mo na pulong sa Ginoo sa Mateo chapter 6, mas importante ang kalagkay sa mga butang nining kalibutan na. Amen. Pasalamatan ang Diyos, kay bisang pubri ka, nakailang ka kaniya. Thank you, Lord. Naghay mga dato, wala makaila sa Diyos. Hallelujah. Para kita, pobre man ta, dato ta sa Espiritu. Palapag yan Diyos, iksoon. Kung nangingon din niya, ang pinaka-purpose, nga nung dipili ka sa Ginoo, nga nung di-firm ka sa Ginoo, sa tiyan, sa imong gilikanan, ingon siya din niya, before I firmed you, I knew you, and I ordain you. Amen. Siguro, inapulong sa Ginoo para kang Hilimias, but naagahapoy pulong sa Ginoo nga para sa ato. Diri kita sa Ephesians chapter 1 verse 4. Ato mo sa akin, Professor? Kaysa yung na-ay available niya nga Bible, no? Ephesians 1:4. Ito na video mo rin. Okay, sige, rakan. Ako, rakan. Video ako, Pastor. Hallelujah. Ingo din sa Ephesians 1:4. Okay? Ingo din even as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before Him in love. He produced in us
to the adoption as children to himself by Jesus Christ in accordance with the good pleasure of his will, to the praises of the glory of his grace by which he has made us accepted in the beloved. Ang katuyuan sa Ginoo, ang nganong gipilit na sa Ginoo, una din niya itong makita, no, he predestined us to the adoption as children to himself. Amen. Aron nga makasinati kita sa gugma sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ikaduha, makita nato sa Roma Kapitulo 8, versikulo 30. Ngato sa 31, ato basahon ang katuyuan sa Ginoo. Amen. No? Gamay na niya yung mga iksuon. 1 hour na yung wali. Hallelujah. Nagluto pa man sob. Kaya igu-igu-igu siya mapagod. Ingo din sa 30 mga iksuon. Ato, ako basahan no? Aso 29 ta magsugod. For whom he foreknew? Bawa na ito ang word nga foreknew. For pasabot, katong iyan ang daang gipi. Amen. Ha? Foreknew. Because our God is an all-knowing God. Amen? Amen. Huwag mo yun ang amin. Amen? Dahil lagi nito. For whom he foreknew, he also predestined. Katong iyang dipili ng daan, iya usab sa mga gitawag. Amen. Amen. Gitawag ba ta wala? Hallelujah. Namay mo yung nga, wah, pastor, murag sit-sit raman to. Sit-sit? Ah, klaro ha kayo na niyo nga gitawag mo ha? Kay basing kung sit-sitra. Asa ka sa Diyo. Pero nga napulong sa inyo o magkakaisaunan, ipagtawag ta sa Diyos. So wala pa buhatang kalibutan, di pili na tangdaan, o gitawag ta sa Diyos, o ang iyang mga tawag, iyang gilain, aron may sama sa iyang anak. So may mga buhat, o may mga buhat sa iyang anak, makakilaya ba ta kung wala sa Ginoong Isus, may pagkatao? Ang buhat sa iyang anak, nagpahibalo, nga adunay gingharian sa Diyos, nga giandam, alang, niya itong gipangpili sa Diyos. Nga gitawag yun ta, aron ipadayon nato ang buhaton ni Ginoong Isus. Wala na si Ginoong Isus, kita gipili ng daan aron ibuhaton nato unsay gibuha sa iyang anak. Amen. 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 Ona katuyuan sa Ginoo man nga magsadya tay soon. Amen. Pobre man ka madato, magapasalamat ang Dios kay duna kay lugar dito sa gingharian sa langit. Amen. Nga kapasura jud karon sa kadako nga pagpasalamat nato. No, nagilugwaya na po sa Ginoo ang iyang ginabuhi. Makita na ito nga nakaasawa siya, Pastor. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Kalang pamastor mga kaigsunan, mingon sila, pobre ko nun na. Nga nung asawa magkagpastor, pastor, nga pobre mo na. Kwartahan kami dito. Hallelujah. Sa balaw no? Sa Ginoo. Ingon ang ibang nga tao nga wala makabalo sa kamatuoran, nga ang pastor ko no, pinakaubos nga trabaho din sa kalibutan. Wala sa nakahabalo nga ang pagpamastor is ang pinakataas nga posisyon din sa kalibutan. Amen. Hello! Munang bless kayo si Pastor Ajit. Amen. Nga nakasawa siya pastor. Hallelujah! No? Pastor na, guwapo pa. Hallelujah! Wala ka nang hahanapin pa. Hallelujah! No? Unya kay pastor man, pastor apod. Hallelujah. Praise God. Una mga kaigsunan, hiusa man, usa man kalawas. Ang ingon ang pulong sa Ginoo, ang kaniadto nga duha gihimong usa. Amen. Mo nang parehas sila gipangtawag sa Ginoo. Dili pwede nga si pastor mo pastor unya kasawa maglain. Kinahanglan mag-uban gyud na kay ang katuyuan nganong gibuhat siya sa Dios. Alang ni Ana ang buhaton. Amen. Mo nang gilugwaya nang iyang kinabuhi, naana siya karon sa 25 pa sira. Hallelujah. Hallelujah. Kaedad na sila ni pastor. Hallelujah. 38 na ang edad pero ang naong bagandao pa sa mga 32. No? Bata pa. Mabito masaya ang usahay sa una. Umaga pastor. Si ba dyan yung people yung iban? Ya, kahit ba yung nasawa ba dyan? Hallelujah. Bata po sa kanyang tanawin si pastora. Amo ko na dyan, basta dyan ko sa presensya sa Ginoo. Amo, Bretan? Hallelujah. No? Mabata ka dyan ko sa presensya sa Ginoo. Amo, Ati Milin?
Amen. Hallelujah! Parilito pinaka-pipipi. Yes! Ato'y parilito. Pila yung dati parilito mo na dyan ito tanawa? Ano pa dyan sa resulta? Hindi ka puhan. Pero bata pa na, tanaw mo! Pero ang ina na bata pa yapon. Hallelujah! Muna mga kaiso na pag naata sa presyensya sa Ginoo, mag-anam ta ka bata? Dili ang huna-huna, kundi ang naong. Amen? Hallelujah! Tay preserve man ka sa Ginoo. Tagang kagkusog sa Ginoo. Amen. Kay ang Dios na ikatuyuan nganong gibuhi ka sa Ginoo. Nganong gitaasan ka kinabuhi. Muna karon. Padayon ta sa pagselebrar sa kaayo sa Dios. No gamay ra man kung unsa may anaa ka nato. Kay ang pinaka importante sa Dios dili ang pagkaon kundi ang kinabuhi nato. Amen. Nga napulo sa Ginoo in Romans chapter 12 verse 2, offer your life as a living sacrifice. Holy and acceptable to God. Hello, sa i-offer, dili ang kanon, dili ang sudan, dili ang cook. Ang imong i-offer ng acceptable sa Ginoo is ang imong kinabuhi. Amen. Ikaduha ra ka na, kay para kita nga nagselebrar makakaon. Amo? Way nasab na namin. Amen. Hallelujah. Para kumanon ko na siguro, kay baga nasubot na. Baga tapang-utom na yan na namin. Hallelujah. So maawa ito mga kaigsunan, hinapuntana nga, bisan sa mubong nga panahon, ang pulong sa Ginoo, nakahatag ka na ito, kadasi, o makapadayong kita sa atong pagpangalagad sa atong buhay nga Diyos. Ang tanong nung mag-himaya, iha lamang sa atong buhay nga Diyos. Sa atong palapakan ng atong buhay nga Diyos, huwag nga nyo po kamuntanan o mapalibot na diri, o maghimutang pagpasalamat sa atong buhay nga Diyos. Amen. Ngayon na mo sa